Wala play taste dire, madam. That's po, bagwan. Sa kanlo, madam, pila ka kilo niyo maluto? Gahapon po, mga 6 kilo. Karon pila ka kilo ni? Tulad. 10 kilos. Kita. Makan. 1,000 years later. Well, for this video mga kami nga natakaroon diri sa may sulok, no? So, ato masaksihan ng bibingka diri sa may sulok. Mo yung bingka, no? Sulok. No? Special bibingka mga kami nga mga bun mga kami no? Pa kuan, bagong satan, no? Dito, bingka gitu. Yan. Balit ni no? Ano yung bingka? Na-upload. Play taste dire, madam. That's po, bagwan. Oh, ato na yung tilawan ng kuan, bingka dire. Bingka dire sa sulok. Di ka itong 100 eh. Play taste. Parinta. Makan. Ngayon ko ako. Nabutong blues kayo. Huwi ka, huwi. Taon. Hindi kayong bingka, lamig kayo lang bingka dito. Muna lang bingka dito. Sa kanlo, madam, pila ka kilo niyo maluto? Gahapon po, mga 6 kilo. Karon pila ka kilo ni? Tulad. 10 kilos. Dili de pariyan ay 25 na napulo, no? Pero dabi sa sulod mo, dianan na gyud. Tingin daw nila nga mao daw ning pinakalami nga bingka dili sa Mindanao, ho. Tatilawan na gyud akong bibingka dili sa sulok mga kabingka.